Nagprotesta ang mga empleyado sa Mandaue City pagpakitag suporta sa ilang city treasurer. Kanina wa pa magsugod ang trabaho ug mosud sa opisina. Nag-rally atubangan sa City Hall grounds ang pipila ka empleyado. Nagsulob sab sila og itom pagpakita silang kausa. Gisaway nila ang planong pagpagbalhin og assignment ni City Treasurer Atty. Regal Oliva. Yang panghilabot sa Mandaue ang ilahang gisinggit dungan sa pagpadayag sa mamahimong kaayuhan ni Oliva sa Dakbayan. Mitumaw ang isyu human kitahong ibalhin og laing assignment ang abogado. Butang ang gisupak ng daan ni Mayor Jonas Cortez. Gani, may padalang mayor og suwat sa Department of Finance naghangyo nga ma-retain sa Mandaue City si Oliva. Kita po isip management rin sa City Hall. We respect po sa ilahang freedom of expression as long as dili during office hours, no? So nanalang sila 8 minutes to continue to do this. After that, balik po naging na to silang trabaho. When you're a person who has never been into politics, who do not want to meddle into political aspects and political things, and now they're dragging me into it, then maybe join the whole thing.